The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must be first preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, kung ikaw sa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, kinahanglan nga ikaw magahingalan sa imong mga sala privately to God the Father, because of 1 John 1:9, which commands every believer, if we confess our sins, he is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unknown or forgotten sins, unrighteousness. Humani bubuhata ka na, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, magampo kita sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, and no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan beginning at the cross that we can have an understanding, our reality and our purpose and our destiny in life, and what you are doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. This we ask in Christ's name.
Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan. We are here today. Ano usab kita in good health. Askil, sana ang atong pangisip. Gipabuhi pa kita. Tungod lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it. Nor work for it. Grasya kining tanan. So karon magapadayon kita sa atong paghisgot niining atong pagtulunan nga giuluhan og the doctrine of double punishment. Ang doktrina sa doble nga pagkastigo. Now, magsugod kita. All of us, kitang tanan sa ako nang gihisgutan ni sa miyaging panag-uban nato nga all of us, kitang tanan, one way or another, made bad decisions in life. Whether we made bad decisions in life, always God has provided us the means not to make any bad decision in life. Dili gyud buot ang Dios nga kita makahimo og sayop og dili husto o dautan nga mga desisyon. Kabubuton sa Dios nga dili kita makabuhat og daotang desisyon. Og kana grasya. The provisions of God cannot be overtaken by the bad decisions we make in life. Dili. Kini nagpasabot nga ang God's divine provision is sufficient for us to use nga atong magamit. Gisangkapan kita sa Dios. Why na kulang ang iyang provide kanato, pagsangkap kanato. Hingpit ang iyang pagsangkap. But it's not too late to correct our wrong decisions. Dili pa ulay. Kaya ang Diyos kung ang ginahingon nga is just tapping His foot when you can avail of His grace provisions. Naghuwat ragyod ang Diyos. And we have to always bear in mind the importance of God's 10 problem-solving devices. Okay? Kaya na po ka mga kasulbaran sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo. Number 1 ini mao ang 1 John 1:9. Gitawag nato og rebound. Okay? Pagpauntol gikan sa gawas ngadto sa sud na usab. Og mao kana nga paagi sa Dios gisangkap niya kanato aron kita mahibalik ngadto sa iyang puluy-anan nga giandam alang kanato nga gitawag og operational divine dynasphere. Now, ang Dios nun nga disiplina cannot be underestimated. Naadiha si gihisgutan sa Proverbio 3:11 ngadto sa 12. Because God is absolutely righteousness. His love is fair and indiscriminatory. No partiality. Why pihig-pihig ang iyang pagkamatarong. Absolute righteousness ang Diyos. Usa ka na sa iyang mga iyang mga attributes, mga kinaiya. He already provided us, kita nga mga magtotoo, all the solutions in life, all found in His Word. Niya ra gyud nato makatuni ang mga solusyon sa mga suliran sa kinabuhi diha sa iyang pulong, kanang sinulat nga mga pulong. Og mao kana ang iyang pagsangkap kanato nga mao'y atong hinagiban og labot pa mao kani kalanon sa atong kalag. So, wa na gyud tay ikapangulipas, di kita makaingon nga mao bitaw nga kadtong wa gyud pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios kadtong mga negatibo nga kun imo silang agdahon dapiton sa pagsalmot sa atong Bible study o sa bisag unsang mga grupo nga nagahimo og pagtuon sa pulong sa Dios, moingon man na sila awa ko'y panahon ana
Kay daghan ko buluhaton. I am too busy. Okay, kana nagpailama nga wa gyud sila gana, way interes, way kadasig, way gugma. Okay? Wa sila'y panahon. You see? O kining maong mga matang sa mga magtuto. Mga magtuto, ha? Believers in Christ. They are saved. Kung imo na silang dapiton, dili sila mo sanong sa imong dapit kanila. So, kung naanay mga suliran sa kinabuhi, nga muhapak sa ilang kinabuhi, unsa dayon ang ilang ikasulti. Why did God let this happen to me? Natiyaw mo na. Gibasol dayon niya ang Diyos. Nga ang Diyos kung makasulti pa. Muingon mo ang Diyos nga naman kung imong gibasol, nga gihisangkapan ka man unta, tanan ako. Nga negatibo ka man, o man kay gana lagi. Nga naaman nimo makatuni ang mga solusyon sa imong mga suliran. Na mao na. You see? Produkto ragyog ka sa imong desisyon nga dili ka magtuon sa pulong sa Dios. Klaro man na kayo. So, most of the believers' suffering, hinungdan nini, is caused by his bad and wrong decisions. You see? Ako kanang giniingon nga, you make bad decisions, bad, wrong decisions when you have nothing to use. Wa kay kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Kaya naaman lagi diha mga solusyon. Naa naman masod kadtong God's 10 problem-solving devices diha. Ana man nimo makatuni. Wa may laing source. Abe, pangutan-on ta ka, asa man nimo kuha ang mga solusyon sa suliran sa kinabuhi. Asa man? Sa mga eskwelahan, sa mga universidad, sa mga unsana, kanang naay mga seminar, wa gyud kanay kasulbaran. Kay unsa toy prinsipyo? Human solution is no solution. Only God's solution, divine solution, is the real, genuine solution. O kining maong genuine solution, anha lamang na makatuni diha sa Biblia, sa pulong sa Dios nga mao ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo, 1 Corinthians 2:16. So mao na. Most of the believers suffering. Kitang mga magtotoo. Kasagaran sa ato mga pag-antos, mga alantuson, kini hinungdan o gumikan sa atong paghimong mga sayop, dautan nga mga desisyon. So, okay, principle. God's love is never distracted and frustrated. Dili na. Di gyud maunsa. Maapektuhan ang Dios kung ikaw negatibo. Okay? Magpadayon gyud ang Dios sa iyang gugma. Kasi dili maapektuhan ang iyang gugma. God's love is never turned to any form of antagonism because you have failed as a Christian. No. No way nga ang Dios maapektuhan. Dili siya maapektuhan sa imong pagka-negatibo. He is always glorified. Mark this, fellow believer. God is always glorified. Whether you are positive or negative, He is not affected. Kasi magpadayon siya sa iyang pagkasiya, pagka-Diyos nga hingpit. Now, ato maning gihisgutan last time nga, ang tuyo o purpose of divine discipline, ang pantun sa Diyos kanato, is to motivate us to recover from failure in our spiritual life. Kung kita na pakyas, mao kini ang nagadasig kanato sa ingnon ta, sa Binisaya, to recover nga atong bakwion, you see, usbon ang atong attitude nga sa atong pagkapakya, sa atong espirituhanong pagkinabuhi, so we can execute, makatuman kita
sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Inomdom ka ba sa protocol plan of God sa atong kinabuhi? Gibahin kini sa tulo. Una niini kaluwasan. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Kaluwasan mao kana yung una nga bahin. Ikaduha, humani mo dawat si Kristo nga imong manluluwas. After you have heard the gospel, then you used your volition. Imong gamito ng volition sa pagingog mo tuo ko. Pagtuo nimo, then you are born again. Diha ka na tao kapag usap. Suluban ka sa pagkamatarong sa Dios. O niya, eternal life is imputed in you. Suluban usap ka. Unsa pa? Mahimo ka ng anak sa Dios. You become a member of the royal family of God. Ang imungan tuanan na marka na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Di na kana padun, di na kana tangtangon, hangtod na kana. That means you are qualified to live with God forever in heaven. Tungod kay ang imungan tuana in the Lamb's Book of Life, gawas pa niya na ikaw, you are sealed by God the Holy Spirit. Gitimrihan ka na, gisilyuhan ka na sa Espiritu Santo. Ilhanan nga ikaw makakinabuhi na uban sa Dios hangtod-hangtod. Kalifikado ka ng mahilangit. You see, all of this, pipila lang to ka ehimplo nga akong hisgutan. So, nahimo ka na karong Kristohanon. Unya, kay Kristohanon ka naman, ang sunod nga mando sa Dios kanimo nga Kristohanon is for you to study God's Word in order to follow the mandate of God's Word. He has a 2 Peter 3:18, to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao kanang mando nga kita patun-on pakanon nato nga atong kalag aron kini motubo gikan sa pagkabata makaambot sa pagka adolescent o hangtod makaambot ang maturity stage. So mao kana ang ikaduha nga plano o bahin sa plano sa Dios. First was kaluwasan, second was believer in time, niining atong panahon, o inikahuman sa imong kinabuhi, when your life here on earth is over, God says, come, my son. Kung ikaw nakatuman, you have executed and fulfilled God's protocol plan for your life, dinis kalibutan, nagtubo ka, nahimo kang hamtong Kristohanon, then you are qualified to receive the unsay atong gisgutan nga blessings, escrow blessings in time, bisan pa din sa kalibutan. O kini will be parlayed didto na sa eternidad. Tuwa na ang imong mga ganti nga giandam sa Dios alang kanimo Kristohanon. Okay? Now we have to be aware of all these principles so we can avoid the pitfall in the Christian life. Mao lagi. Sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, mao kini makahatag kanimo og unsa kaligunan sa imong baruganan ingon nga Kristohanon. Mao bitaw subo kayo palandungon nga bagang duot sa mga Kristohanon karon. Wa gyoy gana, way interes, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao nga sila ang grabe pa nini ang ilang kinabuhi sama ra gyud sa kinabuhi sa dili magtotoo. You know what I mean? Wa man sila magamit ingon nga Kristohanon unsaon man nila to lead the Christian way of life. So ang ila ra yung
makinabuhi mao nga basihan nila ang kalibutanon, tawanon, nga mga prinsipyo, mga una-una, maragyo na. So, mao na nga, mo'y lisod ka na i-distinguish niya ning mga matang sa mga Kristohanon gikan sa mga dili magtotoo. You cannot distinguish. Magtotoo ba ka ni siya o di? You see? Kaya nga naman, ang iyang kinabuhi, pariharaman sa dili magtotoo. Kaya nga naman, pariharaman sa dili magtotoo. Wa lagi doktrina. Why sold ang ilang bagul-bagul? Why sold? Empty. Kabhang. So, mao ka na nga wa sila magamit sa ilang pagkinabuhing Kristohanon. So, mao na ang pitfall in the Christian life. So, we have to be aware of the principles. Mao bitaw nga gidasig ang atong isig ka magtotoo. Nga kini grasya, kining gisangkap sa Dios, walang gyud ka makaamgo. Walang gyud ka hinuklog niini. Now, another principle, okay, padayon kita. Mao lang ni pagpahinumdom sa mga magtotoo nga way interes sa pagtuon sa pulong sa Dios, mga negatibo. Here is another principle. God gave us the freedom to choose. Okay? Gitagaan tagkagawasan sa Dios sa pagpili. But God did not give us the freedom from the consequences of our choices. Kaya mao man kini ang hisgutan nato nga law of volitional responsibility. Ang mga consequences of our choices. We are what we think. Inomdom ka sa Proverbs, nagaingon. Unsa atong ginahuna, mao ka na kita. What you think is what you are. Unsay gahuna-huna mo ikaw. God uses His sovereignty in this case. Ang iyang pagkalabawng makagahom o sa iyang hingpit nga hustisya to know when it is time to warn us that we are out of fellowship. Nga kita nahigawas sa pakigambitay. Now, nasayo na punta niyan tong tuto ka kategorya sa disiplina sa Dios. Primero, warning discipline. Ikaduha, intensive discipline. Mo grabe-grabe na, mo bugat-bugat na. O ang ikatulo, sin unto death. Sala nga makamatay. Kuhaon na lang ta. Dinis kalibutan, bisag dili pa unta panahon, kayon sa nakita sa pagka-omnisyente sa Dios nga, wala may kapuslanan ang imong kinabuhi. You see? You cannot be a witness for God's kingdom. Wa man kay boss. Negatibo ka man lagi. Produkto man kasi mong desisyon. You see? Produkto yan. You are just a product of your decision. O ato pong gihisgutan last time nga, kita mga magtotoo, dili kinahanglan nga kita mo react for any kind of discipline from God. Kay reaction is different from response. We ought to thank God for it, for our own benefit. Now, nakasuway ka ba niya na? Kung nanay mga alantosons, muabot sa mong kinabuhi, mga salamat Diyos na ini. Nga mao magyudunta ka na. Magyudunta ka na ang hustong pagi sa attitude sa usa ka nagatubo o hamtong nga magtotoo. God always warns us. Okay? So, mo na nga, kinahanglan nga kita magpasalamat sa Dios. Di ba naana usa sa mga atong gisgutan? Thank God for everything. In everything. Sabi sa unsa. Kapobrihon man o kaadunahan man, kalisdanan man o kaharuhay man, pasalamatan na to ang Diyos. Okay? Now, mao kana ang gikinahanglan nato. Ang pagkamagasalas tao does not change God's love for man. Dili. Every believer has his own thorn of the flesh
to awaken him, to tell him something is wrong and he needs to straighten out his life. O na nga, mupahinumdum yun ka na to ang Diyos. Mupukaw ka na to. Now, unsa to'y tuyo sa Diyos nun nga disiplina? The purpose of divine discipline is to motivate us to recover, to go back into fellowship if we are out of line. Mao ka na ang tuyo sa disiplina sa Diyos. 2 John 8:9 says, "Watch out yourselves that you do not lose what you have accomplished." Watch out yourselves that you do not lose what you have accomplished. Let us remember the divine dynasty, every believer's royal palace. Mao kini ang harianon nga palasyo alang kanatong mga magtutuo. Ang matag magtutuo must always be in bounds, not out of bounds by residing inside the divine dynasty. When God whistles us to warn us that we are out of line, na kinahanglan, we have to be aware of that. You see? Now, tuod, ang principle kanunay yung mutigbabaw diha, na God's timing is perfect. Perfect yun. Hingpit ang iyang timing. Nawa may binisaya Diyos pulong timing, ato na lang gamito na. God's timing is perfect. Ang iyang timing hingpit. Now, kung buot ka nga magpasibo sa timing sa Diyos, na mo na. Kung saan pagpasibo? Pagpahiluna sa timing sa Diyos? Nga in sync with His timing? Ang tubag, pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Unsa to atong memory aid? Study, learn, apply. Study, learn, apply. Pagtuon, pagtuo, pagkaton, paggamit sa atong kinabuhi sa pulong sa Diyos. So mo ka na, if you want your timing to be in sync with God's, then mo na. Kaya we are purchasing the time, ay labing tinuod. At sa panahon nga kita magtuon sa pulong sa Diyos, sama ra ka ng atong gilukat, gipalit ang panahon alang sa atong unsa espirituhanong kaayuhan. You see? We have to purchase the time because the days are evil. Nabitaw na ay bersikulo niya na. We have to purchase our time because the days are evil. We are redeeming the time. Redeeming, gilukat. Lukato na to ba ang panahon? Kaya ang panahon, dautan nga panahon karon. John 14:25-26 says, "These things I have spoken to you, but our helper, the Holy Spirit, will teach you all things." Ang Espiritu Santo mo ay ahinti niini sa pagtudlo ka nato. Inumdum ka ang respective functions sa Trinity. Well, ato man lang ning isingit aron sa pagpahinumdum sa usag-usa ka nato. God the Father is the planner. Okay? Siya nagplano ni ining tanan. Ang iyang plano hingpit. God is the planner. God the Father is the planner. God the Son is the executor. Mo'y magtutuman sa plano sa Diyos. Kaya siya nagpagkamatay sa cross, iyang gituman ang plano sa Diyos. You see? Ug ang Espiritu Santo, ang funksyon niya, ang iyang papel, mao ang pagtudlo, pagpadayag, pagpahayag, pagpatinaw, paghimong tataw sa plano sa Diyos ngadto sa tao. You see? Akong balikon, God the Father is the author of the plan, the planner. God the Son is the executor of the plan. And God the Holy Spirit is the revealer of the plan of salvation. Mao kana ang ilang funksyon.
So ang Holy Spirit will teach us all things. Mao nang John 14:25 to 26 nagasulti diha nga kining mga butang nga I have spoken to you, but our helper the Holy Spirit will teach you all things. Principles. Who enlightens or makes things clear while we listen to the teaching of the pastor teacher? Answer: God the Holy Spirit. He is our mentor. Siya ra ang magtutudlo sa kamatuoran. Di man ni kini, fellow believer. Sa panahon nga ikaw motambong o mga Bible study nga sama niining atong gibuhat karon, be sure you are filled by the Holy Spirit. Kay kung dili gani ka filled by the Holy Spirit sa imong pagtuon puro sa Dios, murag way epekto. Kaya nga naman, di man makatudlo ang Espiritu Santo, di man makalihok sa pagtudlo kanimo. Di siya makapatinaw, kaya nga naman, na may babag. Wa magkamapuni sa Espiritu Santo. Ug nasayo na po kag unsaon sa pagpapuno sa Espiritu Santo. It's just as what? Simple as name, acknowledge, admit, confess, homologeo. Kanang imong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios. You see? That is 1 John 1:9 principle. The recovery technique of 1 John 1:9. Imong isugid aron ikaw diha-dihas pag humani mong sugid, then automatically you are filled by the Holy Spirit. Mao na ang pagpapuno sa Espiritu Santo. So, kapila ra may pagpiyong nimo diha sa pa magsugod ang Bible study. Makainomdom naman kasi, uy, nakabuhat man ko atong maong sala. Ako ning hinganlan diha nimo, Dios. You see? Ug ang Dios, unsay gisulti diha? He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So again, the principle says, who enlightens and makes things clear while we listen to the teaching of the pastor teacher? It's God, the Holy Spirit. And number 2 principle, the Holy Spirit will bring us to remember the doctrines that we learned nga itong nakatunan. Bible doctrine is more to our own benefit than anything while we face any problem. You see? Bisan unsa ba nang matang sa mga suliran. Wa nay bali unsa dako ba na o gamay ba ng suliran. Basta naa na kay doktrina nga nakatunan gikan sa pulong sa Dios through the filling of the Holy Spirit or through the ministry of God the Holy Spirit, teaching ministry niya, ikaw mahiluna diha sa grasya sa Dios. Now, we should always remember, kinahanglan atong hinumduman, fellow believer, to inculcate and to repeat mo bito ng kapila na itong balik-balika dinhi ang mga pagbat-bat dinhi kanimos mga doktrina, di ba? Wa ka bang kalinggat nga magabalik-balik ta na mga punto dinhi nga atong balikon. That is part of inculcation and repetition. Repetition is one of the means of inculcation. Unsa man binisaya sa inculcation? Di ba pag silsil? Inculcate, to silsil sa atong alimpatakan. Sink in. Let the principle of God's Word sink in to the inner sanctum diha sa imong kalag. Memory must be preceded by thought because the spiritual life is a system of thinking. Nakita nimo? Ang spiritual life is a system of thinking. Paagi kini sa pagpanghuna-huna kining espirituanong pagkinabuhi. Unsay gigamit natong Greek word sa spiritual life? Hinumdum ka? Now, this is reverse concentrating. You see? Reverse concentration is to recall. Unsa to'y atong gigamit nga Greek word sa spiritual life?
The Christian spiritual life is eusebia. Eusebia means unsa? In English, godliness. The Binisaya unsa? Pagka-Diyos nun. So kung ikaw fulfill the spiritual life, then ikaw unsa? Tuman sa mando sa Dios sa pagkinabuhi nga niining paagi sa panghuna-huna nga spiritual life. Godliness, pagka-Diyos nun. O kining spiritual life nga gihatag sa Dios, gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo, is a supernatural, sophisticated, unique, fabulous life here on earth. Okay? Mao kini ang, this is one of the paagi o processes to live life in the light of eternity. Kaysa ako nang ginaingon nimo nga kita karon nagkinabuhi na sa eternity. Una-una lang, you see, preparation to the real thing. You know what I mean? So, akong balikon, memory must be preceded by thought because the spiritual life is a system of thinking. So I repeat, the spiritual life is a mental attitude life. Now, balik ragod ta sa Juan 14:25 ngadto 26. These things I have spoken to you. The Holy Spirit will teach you all things. Now, what is this all things nga gisgutan din You know? Tubang Bible doctrine that we learned from our Bible study. Niining atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw na karon. This is on a daily basis na under this ministry. So, kining all things gisgutan diya sa John 14:25-26 mao ang Bible doctrine, doktrina pagtulunan sa Biblia nga atong nakatunan gikan sa balang kasulatan. Consistent ang buti pasabot niya consistent, kanang masubayon, malahutayon. Now, of course, ang consistency makanunayon, di ba? Mao ni Binisaya sa consistency, makanunayon, makalahutayon. Now, memory, to remember, of course, pag hinumdum sa doktrina sa Biblia, so it will stick to the inner sanctum of our heart. Ngayon sa manibot pasabot, inner sanctum of our heart. Ang kardiya, ang word kardiya, diha kuhaa sa in English nga pulong cardiovascular, cardiology. You see? Kardiya. Unsa man ang kardiya? The right lobe of the mentality of our soul. Okay, by the way, ato ra gud ning i-explain nimo may tungod nining pagtuon sa pulong sa Dios nga. Okay, naminaw ka sa gitudlo sa manining atong gibuhat karon. Ang nagtudlo nimo ang pastor magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo. The spiritual gift of teaching. Okay? And that pastor teacher is grace-oriented, spirit-filled, o samtang siya tudlo sa pulong sa Dios, ang imong nadungog muso diha sa left lobe, diha sa imong nga bahin sa imong huna-huna. Okay? O ingnon ta sa imong utok. Kaya nga itong utok gibahin ig duha, ang wa ug ang tuo. Gusto? Ang wa, ang papel sa wa, the function of the left lobe is hearing, pagdungog, pagpamati. Okay? This is the hearer lobe. Ug ang tuo nga bahin, the right lobe
of our soul, mentality of our soul, mao kini ang tigbuhat, the doer lobe. Akong balikon, the left lobe is the hearer lobe, the right lobe is the doer lobe. Okay. So sa imong pagdungog, sa gitudlo, sa pastor magtutudlo, musod ka ng imong nadungog sa imong nauna, ug moingon ka, okay, nakasabot man ko. Klaro man kayo. Sabot kayo nako. I understand. Okay. So, nakasabot ka. Kana, kung anhara na kutob, ning sabot lang ka, ug dili nimo na ibalhin dito sa tuo, right lobe, wa ka na function sa imong spiritual life. You know why? Kay kadto nahog lamang og academic knowledge. You know what's academic knowledge? Sama ra nas imong nakatunan diha sa mga eskwelahan, universidad, gitudlo sa imong maestro, maestra. Mao kana nga kutob ra diha as a knowledge. You see? Knowledge understood. Apan ang mando sa Dios, mando sa pulong sa Dios mao nga balhinon unta nimo sa tuo, sa right lobe. Unsa ti function sa right lobe? Doer lobe. Nga mao na mo unsa mulihok mo tuo. Gawas nga kanang nakasabot ka, ang left lobe nakasabot, imong balhinon automatic nga mabalhin ka na pinaagi sa unsa paglihok sa Espiritu Santo, ministry sa Espiritu Santo kana. Pag-ingon nimo, mutuo ko. Okay, nakasabot man ka sa left lobe. Karon mo yung mutuo ko niya na ngahong na sabtan. Diha automatic ang Espiritu Santo mulihok sa iyang ministry, mulihok ug mobalhin kana diha sa imong right lobe, tuo nga bahin sa imong unsa huna-huna sa imong utok, og kini mahimo nang unsa di na kay knowledge kundi kaalam na sa Bisaya, or sa in English wisdom. Okay? So kadtong left lobe sa Griego nga pulong ginganlan kana og gnosis, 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 knowledge, understood. Okay? Kahibalo. Apan kung imong tuuhan kadtong imong nahibawan, then mahimo na kadtong wisdom sa in English, kaalam sa Bisaya, og mao kana sa Griego nga epignosis. Ang epi labaw pa sa kahibalo. Epignosis og paminaw igsuong magtutuo. Kanang epignosis nga imong gituuhan, nabalhin na sa imong tuo nga bahin sa imong utok, karon mao na kana imong maggamit sa imong espirituhanong pagkinabuhi, ug kay naa diha ang kamatuoran nga mao'y magagiya kanimo sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi. Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon, kay daghan pa kay kitang pagatun-an ini, o magkaanam ang kinig katriling ra ba mo sa gidasig kagihapon sa pagpakig-uban nining atong Bible study under the Vic Balbido Evangelistic Ministry, o kining tanan grasya gayon. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, atong ipahinungod ang panakop nga mga gutlo of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. Kini ang gutlo, a moment in your life. No matter what you think, no matter what you believe, it is a moment of consideration. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? What is Christianity, you might ask? Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. There's only one way to have that relationship, my friend. The scripture says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Works
all the works that you can do have nothing to do with your relationship with God. Why? Because you are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. Because His perfect righteousness has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that's where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. And how does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason: to die. To die for you. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That's God's grace. His absolute grace. And what does that mean? For Him to die for all of us. That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind, to Christ. He took all of your sins upon Himself, and when He did that, He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin is spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the Scripture says, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Jesus' name. Amen.